Mao kini ang dugukanan sa ato ang pagtuo nga si Jesus ang Mesiyas namatay, nabanhaw o kunya isaka siya sa langit o kunya liagta sa panahon sa pagpaabot. Ato ag yun ang ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing kay mao kanay dugukanan sa atong pagtuo. Kay kun ang Ginoong Hesukristo wa pa mabanhaw gikan sa pagkamay kamatayon, hagbay ratang nabungkag, wa natay basihan sa ato ang pagtuo. Apan kay tinuod man, saksi ang mga tinun-an o ang mga apostoles karon sa atong ebanghelyo nga atong nadungog. Sa dihang nabalaka sila nga nagtago sud sa kalawak, mitungha ang Ginoo kanila og niingon, nganong nabalaka man kamo, nganong naa pa may pagduha-duha diha ninyo. Tan-awa kini ang akong mga kamot og tiil, ako gayud kini. Hikapa ako og makita ninyo, kay ang espiritu walay unod og bukog, ingon nga nakita ninyo nga niya kanako. Og ang mao mga tinun-an nga nagkatigom nitong lawak, napuno sila sa kalipay. Apan dili na diha kutob makaigsunan ang ilang kalipay, kundili gihatagan silag taha sa atong Ginoo nga mao kini ang nahisulat, no? Ang mensahe nga human sa iyang pag-antos o pagkabanhaw o sa katulong adlaw, mabanhaw siya, ang iyang ngalan o ang mensahe mahitungod sa paghinulsol, pagpasaylo sa sala, kinahanglan nga isangyaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niini. Pamaw ni nahitabo nato, no? 500 katuig atong gisaulog, atong pitsa 14, amaong pagtuo nga paambit sa mga tinunang no, sa mga apostoles nga nagkatibulaag sila, human nila nasaksihi ang Ginoo nga tinuod ang iyang gisulti, nang langyaw sila nagkalanglaing dapit. Mao po na kita dinhi nahiabot ang maong pagtuo nato dinhi sa ato ang yuta ang Pilipinhon 500 katuig. Ang pangutana na karon, kita nga nakadawat sa mong pagtuo, kita nga nakadungog kasaksi sa mong pagtuo nga nadawat nato, ato apod kini nga ipaambit, ato apod ni ikasangyaw ngadto sa uban, pinaagi diha sa atong kinabuhi, sa ato ang mga pulong, o iyon sa nato pagpuyo ang atong kinabuhi matag adlaw, isip Kristiyanos. Mga kaigsunan, matag simba nato ang Ginoo sa kanunay naa dinhi nagpahinumdom kanato. Moto nga niingon siya, taga-ikol niyo kung sa'y makaon diha. No? Nahinumdom sila sa katapusang panihapon, nga gibuhat sa Ginoo kanila. Mao po ni mahitabo dinhi sa santos nga Eucharistia. Dinhi sa misa, duha ka parte ang nahitabo. Ang liturhiya sa pulong o ang liturhiya sa santos nga Eucharistia. Diha sa santos nga liturhiya sa pulong, ang Dios nakikinabi kanato. Pinagi sa iyang mga propita, pinagi sa iyang mga ebanghelista nga nagsulat sa mong panghitabo kaniadto nahimong pulong sa Dios. Ang pangutana, kita nga naminaw bagyud ta, natuhop ba sa ato ang kasing-kasing o hunahuna ang pulong sa Ginoo? Kay buot siya nga mahimo siyang saksi, kita nga naminaw kaniya. O mao kanay dako kayo natong buluhaton, kayo sahay kitang manimba, dili po ta andam
Daghan kitang gihuna-huna. Usahay ang atong huna-huna, nahibilin sa atong trabahoan, nahibilin sa atong panimalay. O di ba ka, nag-una atong huna-huna, ikaw man ning misa, mangaon pa mi, nga mamalit pa ko. Sa diyang pangutanon ka, unsay ebanghelyo? What sa mo gisultis pare? Oy, nasayang ang imuhang pagpaminaw sa pulong sa Dios kay una sa nga tanan, dili andam sa dihang naminaw sa pulong sa Ginoo. Og sa ikaduhang parte, diha sa liturhiya sa Santos nga Eucharistia, ang Ginoong Hesukristo mismo, ang iyang presensya atong gituuhan nga naa ang iyang presensya nga tinud-anay. Tungod kay ang pari dili makahimo paghalad ra ngadto sa Ginoo kay dili angayan og takos nga dawaton sa Dios. Ang halad ra sa atong Ginoong Hesukristo maoy bugtong og angayan nga dawaton sa atong Amahan. Representative ra ang pari dinhi. Mao nga ang pari dili maka ingon nga ang grasya di moabot sa tao tungod kay ang pari palahubog, daghang bisyo, makasasala. Dili na maka guba sa grasya sa Dios kay ang naang muhatag sa grasya dili mo ng pari, ang Ginoo man. Ang pari dili perpekto kay tao ra sama nato. Ang muhala dinhi ngadto sa Dios mao mismo ang atong Ginoong Hesukristo. Ang ato ang halad ato alang giapil ngadto niya. Muna man nagsuon magampo kita aron ang ako o ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Naa ang presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga kinahanglan sa pag-apil nato sa maong santos nga misa nga mahimo kitang saksi nga tinud-anay. Kinahanglan andam kanunay ang atong hunahuna ug atong kasing-kasing sa pagsimba. Kaya ron dili masayang ang oras ug panahon nga atong gigahin ngadto sa Dios. Nga human sa usa ka oras natong sakripisyo dinhi, manggawas kita sa simbahan o didto sama sa mga apostoles, sama sa mga tinun-an, gisangyaw nila si Kristo ang iyang pagtulunan. Kita usab sa atong panahon, mahimong mga tigsangyaw, mga misyonero sa iyang pulong, sa iyang kinabuhi nga atong nasaksihan dinhi human kita mosimba. Nga dad-on nato dito sa asang dapit kita, sud sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, ingon man sa diin ta nanginabuhi sa atong trabahoan, mahimo nga kita nga buhing saksi sa Dios hangtod karon sa ato ang panahon. Busa makigsunan, mao kanay ato ang pamalandungan tagsa-tagsa sa atong kaugalingon. Unsa man ang ako ang pagpangandam, mataghigayon nga ako mosimba. Andam ba kanunay ang akong hunahuna o kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong sa Dios o sa pag-apil diha sa maong santos nga Eucharistia, nga ang bunga sa grasya nga madawat nato sa maong santos nga Eucharistia ato abang ikapaambit o ato bang ikasangyaw ngadto sa uban. Manindo kitang tanan. Bag-uho nato ang ato ang pagtuo, nagato